Mugtuyo, muli mugimaw, muli jawa. Isugi ba? Anak-anak ya, pwede kung pwede ko ang kita. Kapila, anong gabiin mo, David? Kaduha ka, no? Kaduhang gabiin mo. Asay ka lang gabi. Ha? Asay. Medyo na ito ba paganawan si Joshua? Ah? Wal pagsuway nga di kaya. Yes. Saling lang, Mark. Ha? Kaya na ito na. Uy, si Iman, bawa na ito nabalik. Wala na ito, Mark. Di, oh. Layo, bayo eh. Layo, no? Yan, hindi mo naman. Uyog, biya ito ba? Wala ito mabiyahe. Luya to. Ingon to si Robert daw dito. Tawagan ako to, guma. Mga pwede ang nakabilin niya kung sudo. Yan ako sa gawas. Huwag kang mamagigad nga natin. Mayroon na rin mo. Sige, pahimom din ko niya. Grabe ka busy, brother. Himom din kung gitogo na na. Bali kabot sa gawa lagi. Yun yung mga buluhaton nga. Kaya, brother. Ako ko busy nga. Ano ni? Wala, kapla. Kailan lagi mo. Uli, iba ko siya. Basahan? Utbak ko eh. Mat niya, harap. Mat ba na? Kasi bayar naman na. Dadaghan? Dadaghan kang bayar? Hello, Ako everyone. mga nasugot? Sorry, kita? Ako sa tangan niyo kung pahinay yung mga hindi bibi. Brad, pwede pahinay yung mga Brad? Ako na ito. Asam ko na pita. Waan ka ni Brad? Para kuan. Natulo na ito. Balik ka na pala. Lihat ka dulu. Pwede ka dito. Ingog mo. Tayo na. So magsugod na ta. Okay ra. Sugod na ta. Okay, magsugod na ta. May gabi, mga kaigsunan. So, balik na po may dire. Bisag dool ni. Sige may kantong. Lagyo nga presuhan. Pero dahil dool na rin. Nga, usahay malabihan nung pero salamat sa Ginoo kay naami dire. Nya, ang ako lang jud ikaingon nga dili gini aksidente nga naami. Nya, dili sad aksidente nga naamo diri sa sulod na ikatuyuan ng Ginoo. Walay nahitabo sa kinabuhi ti man-in yung mga igsoon mga brad nga tsamba. Tanang panghitabo usay di na tumasabtan pero gitugot na sa Ginoo. Usahay kana bitaw maglibog ta ngano daghan tag pangutana pero ang tinuod na atong Ginoo perpekto. O ang tinuod na pinangga lang ta nung ano man. Kung di pa ta pinangga sa Ginoo gipasagdan na ta sa gawas. Kung natay gibuhat nga dili maayo gipasagdan ta pero nganong nabantayan man ta sa Ginoo. Yang uban nagpadayon man kay pinangga ta sa Ginoo. Amen. So mao na nga sa dili pa mi mo share sa pulong sa Ginoo, share kay ila man mo ni paila-ila ko Brad Bobby lintilit ila mo ni. Kani wa man ni madakpe, kani nadakpan, ako pud wa madakpe. Pero mao ra parihar ta ninyo mga kagahapon. No? So, ako na ning ibalik-balik bisan asa nga prisuhan kung sulod nga kung na may tao nga kasabot ninyo, mga piniriso usa ko sa kasabot ninyo. Kay sa time sa nako, daghan kay ming hukom nako. Wa na daw ko'y paglaom, pati na kay ko kanang dungog sa uban ba niya. Ibaw na ba yung uban ring anak ko pastor, pero nakahatag ko kanang pati na dungog. So, gingnan ko nila kana si James. Buwan man na siya kanang pulis man tayo kurso man na, pero andig kayo niya. Nakadungog ko na, namaligyan na doon para naikonsumo. Nga na, bitaw niya. Basta daghan kayo. Huwag ko na ikaw maon. Suod ko na kung prisuhan, o di rehab, o di menteryo. Pinaunsa ko karon, no? So, ang naitabo na ko karon, usa ni siya ka sadpa sa mga tao nga ninghukom na to, nga di ta pwede hukman kay samtang buhi pa ta na ipaglaom sa Ginoo. Amen? Kana sila moingon mga tao nga mao ni mao na di jud na kalikayan ako mo tuo jud ko nga ang ubang mga higalan nyo karon nausab na ninyo pagtanaw. Di ko mo tuo nga sa tanan nga naa karon diri sa sulod nga silda ang tanan nimo nga mga higala pagkaibaw nga nadakpan ka kumpleto ba sila nga ning dalaw nimo wala. Di ba?
Wala, pero sa panahon nga na, karuhay, sa panahon nga, wala pa initabo nga ingani ninyo. Kauban ninyo sila. Ang tinuon ni Gala, kuhaan yun na ninyo. Ang bayayong, kuhaan yun na ninyo ba? Unong, sa panahon, labi na sa panahon, sa kalisdanan, parihaan eh. Pero kami, di man taan ninyo kadugo. Siguro kaila ta, pero tungod kay naigugma, may tinuod ninyo. Wala mining arredere nga nagdag relihiyon. Wala sa mining arredere kay naining suhol na mo. No? Kaya kung na pa may kwarta, amuha kita mong hatdan og mga tagaan og mga usahay makahatag ni pero saon naman karon nagikan po mi sa mong misyon sa Cebu City Jail so wala din may nakuano pero naami diri kay gusto mi mo encourage ninyo na naipaglaom sa Ginoo niya. Gusto na mo ipabati ba nga sa inyong kasubanan karon nakigunong mi ninyo. Kay mao na tinuod nga higala gid. Magali ko magtuo kani usa diri nakachat-chat mi ni sa una pon. Murag na kani. Oh dito sa gawas niya. Pagkaibaw na ko, is kailam na kay ko, maragada kay ko sa iyang buwang. No? So, nalipay dyan may, sa tinood lang, na naami dire niya. Before ta mo hatag o kanang mo share mi sa pulong sa Ginoo. Pwede ta manindo, kay mag-awit ta. Dili man mo kamaon ang kantaha mga igsoon, pero ako mong encourage nga, sabta lang ninyo ang mensahe rin. Niya, tuguti nga samtang mag-awit na ni, kanang inyong ito kasing-kasing makikistorya sa Ginoo. Ang Ginoo di makita pero imong mabati nga naay ang presensya. Amen. So atong kantahon ni una kaning dalangpanan. Kay walay laing kadampan ato mga igsoon labi na ingani nga sitwasyon Ginoo ra gyud. Ang tao atong gisaligan posible na mo traidor na to. Ibali ta na sa panahon nga ni kita ang kunon. Way laing nga mudawat na to bisag kinsa ta. Ang Ginoo ra gyud. Bisan unsa ta ka dautan ka makasasala nay Ginoo. Lima na ito, nawa dyan na usap. Ingon ang uno, Juan 4:8, ang atong Diyos gugma. Amen. So, speaking of love, of course, lahi ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo, bisan kapila na ito, siya gipasakitan, di siya mausap. Pero ang gugma sa tao, kondisyonal. Amen. Maayo sila kung maayo ta nila. Pero naagri sila makita, hindi maayo, nausap na sila. Pero si Lord, dili nga na, kaya ning-ari siya para sa mga dautan, para sa mga sala. Amen. So, kung awitan karon mga ikson, nalangpanan sa panahon sa kalisdanan, panahon na natin problema, wala dyan lain na makatabang na to, mga ikson, na Ginoo ra gyud. Ang tao, dili kayo makasalig sa tao, kaya tao ra man dili siya perfecto. Pero ang Diyos, perfecto siya. Amen. Sa atong awiton ng kalangpanan. Yes, Lord. Sa kalisdanan mo, kasakitan man, kanimo Ginoo, nagaduol ako, mga problema man, mga pagsulay, walay laing sampiton ko. Ang ngalan mo, Ginoo, ay nasayod ko, nga pamagtiyon mo ako, kung andam ka sa pasanay, kanako Ginoo. Kalinaw akong nabatunan, ihalay sa imong giliran, pagkabuutan mo, O Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Ang balikan pag-awit, right? So, sa kalisdanan o kasakitan, kasakitan man, kanimo Ginoo, nagaduol ako, mga problema man, mga pagsulay,
walay lain sampiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kaya sayod ko, nga pamation mo ako, ug andam ka sa pagsabnay, kanako Ginoo. Yes Lord, kalampanan, dalampanan ka, O Diyos na sa ang kalinaw akong napatunan, ihalat sa imong ilihan, pagkabuutan mo, O Ginoo. Dalampanan, O Diyos kasagugma, Diyos ka sa kuman. Ang kalinaw akong nabatunan, dihalan sa imong iliran, pagkabuutan mo, O Ginoo. One more time, dalampanan ka, O Diyos ka sa kuman. Dalampanan ka, may laing dalampanan na mong Ginoo, ikaw lamang, O Diyos, sa panahon sa kalisdanan, Ginoo. Ang kalinaw akong napatunan, ihalan sa imong pilihan, pagkabuutan mo, O Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord. Ikaw nga among dalampanan, Ginoo, panahon sa kalisdanan. Mausap man ang among higala, ang mga tao nga dool sa mong dugan. Apan ikaw, wala dyan ka mausap, Ginoo. Salamat ka ay, Ginoo. Ikaw lamang ang kasaligan, nga di dyan ka mo traitor, Ginoo. Matinud-anon ka nga Diyos. Bisan kami makasasala, Lord, pa. Huwag dyan ka mausap. Hindi mo pasabot nga naa sila aning sulod nga silda. Imo na silang ipasagdan. Apan imo gyapon silang gihigugma, Ginoo. Salamat sa imong dakong gugma kanila, Ginoo. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo. Ingon kasi mong pulong ang tanang butang na kay katuyuan, Ginoo. Di man among masabtan karon apan sa unahan among ma-realize nga alang dahil sa among kaayuhan, Ginoo. Wala kay gitugot nga makadaot namo. Apan ang tanan nga imong gitugot makaayo namo. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Lord God, this time among padayon nga awiton ang imong gugma kanamo, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Walay sama kanimo, Ginoo. Kung tungod sa imong kamaayo, among awito ng imong gugma, Ginoo. Kaya ikaw ra gyud ang wala usab, Ginoo. Ka mapakyas kinbisan, Ginoo, kay mga times nga kabalo nami nga among gibuhat dili maayo. Apan sadyang ning duol dinimo, Ginoo, wa jud ka mo balibad, Ginoo, magpasaylo kanamo. Salamat, Ginoo, sa imong gugma kanamo, Ginoo. Sa tinuod lang, ibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nagugma ka na ko. Ingon sa dili ako, mahimo ka, malayo ka ninyo. Sa dili ako, mubiya kanimo. Sa tinuod lang, ibati ako sa paghigugma nimo. Yes, Lord. Tungod sa gipakita mo, gagugma ka na ko.
Ingon sa dili ako mahimo ka kung malayo kanino. Kung sa dili ako ubiya kanimo, o Ginoo. Bisan wala ikaw makita, apan nakita ko ang gugma mo. Muli ka nga Diyos na akong gialagaran. Bisan akong makasasala, imo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. One more time sa tinuod lang, ibati ako sa paligugma kanimo. Sa tinuod lang, ibati ako sa paghigugma nimo. Yes, we love you, Lord. Tungkol sa gibakita mo, kagugma ka na ko. Ingon sa dili ako mahimo ka kung malayo ka nimo. Sa dili ako ubiya kanimo, o Ginoo. Bisan wala ikaw makita, apan nakita ko ang gugma mo. Inuhi ka nga Diyos na akong gialag. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako, o Ginoo. Salamat sa gugma mong walay panlubad. Kay giluwas mo ako sa pagka makasasala, Ginoo. Bisan wala ikaw makita, apan nakita ko ang gugma mo. Yes, Lord. Bisan wa ka na mo nakita, Ginoo, among nabati, imong gugma ka na mo, Ginoo. Bisan ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Bisan wala ikaw makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga akong gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Yes, Lord. Takos ka sa mong pagdaig o pasalamat, Ginoo. Bisan kami makasasala, imo kaming ipakaway sala, Ginoo. Bisan wala ka namong nakita, pa namong nabati ang imong gugma ka namong, Ginoo. And even this time, Lord God, we could feel your holy presence, Lord God. Bisan wala ka namong nakita, pa namong nabati, inaasog ka karon, Ginoo, namati ka, naminaw ka sa among mga mensahe, sa among kasing-kasing, Ginoo. Imong nakita ang among gibati karon, ang among dughan nga nasakitan, ang among mga dughan nga samara, nakita nimo, Ginoo, kay way matago nimo. Salamat sa imong gugma kanamo, Ginoo. Lord, salamat sa imong presensya, Ginoo. Mamuhat ka, Ginoo, sa matagos na naaning sulod nga silda, Ginoo. Hallelujah. And Lord God, samtang magpadayon kami sa unahan, Ginoo, panalangin ang pagkabuhaton, Lord, na mahimaya ka.
And labaw sa tanan, i-bless ang tanan nga maminaw karon Ginoo sa imong pulong sa mga mensahe sa milagro kung unsa ka nga Dios nga kadako sa imong gugma ka milagroso nga bisan unsa ka iton sa among kasing-kasing kaya nimo kapution. Bisan unsa ka ngit sa among sitwasyon kaya nimo pahayagon kay diha kanimo ang tanan nga imposible mahimong posible. So Lord, again i-bless ang among pagabuhaton karon. Panalangini Ginoo. I-welcome namo ang imong Espiritu Santo sa among taliwala karon Ginoo. Bisan pa man ang tibok istasyon Ginoo sa Clarin Police Station imong ipabati imong gahom aning dapita imong himaya Ginoo. Imong balaang dugo Ginoo magatabon kanamo Lord God. Salamat Lord. Again, ikaw lamang ang mong ipataas karong kagabion. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, pwede na maglingkod mga Exxon. Lingkod na ito mga brad. Kay mag-disgod na punta ron pulong sa Ginoo. So, tingnan ko na dito. Again, may gabi no? Malipayon niyo. Okay ra? Lahi kayo na magkaawit sa Ginoo, no? Lahi kayo ang feeling ba na natadiri niya, nagdahig na sa Ginoo. Grabe ay, naging ko na balang kasulatan mga brad, mga Exxon nga, duha kung tulo magtapo niya. Mag-isgod daw sa Ginoo. Naagit siya sa taliwala. So, wa man jud tay laing sentro sa atong gisgutan karon ang Ginoo man. So si Lord naamay uban yung dili nakahilak siguro jud ko nga ingon ang balang kasulatan nga bisan daw atong luha kasabot ang Ginoo. So usahay na imong nga pangitabos tug kinabuhi nga sakit kayo nga dili ta kalitok bitaw pero ang luha enough na masabtan niya ang atong mga kabug-at atong gibati so amen. So itsa may una ma-share niyo. Awahiran ko. Nandaan ako ang pamilya. So akong pasiron una si Brad Jimmy kay kani si Brad Jimmy ang uban kay bawo naman jud mo diri tanan nga gikan sa siya ning sulod nga sila diri siya. Dili ka brado? Dili ka. Nya di ko kalimot mga Exxon, share lang ko gamay kani si Brad Jimmy filmiro na kong sulod diri di kay ni maminaw pang Ginoo. Na may duyan dia magduyan ra niya. Mura ni gi-snap na ko kay wa man siya kailan ako kay pag timing 2012 nga nabag-o na ko gibag-o ko sa Ginoo mo pa daw kuno pag-abot jud niya nga naghasik ng lagim ni siya diri sa Clarin. 2012 niya mao po ng time nga ning surrender ko sa Ginoo niya. Mao ni nga murag wa sa kailan ako ni si Brad Ban dire ingon siya Brad. Ingon siya nga pre atong kuani atong kauban si brother James ni wa man siya kay kailan murag didma siya. Pero sa diyang sige mig balik-balik diri kauban atong igsoon nato nga pulis po diri si Sir Ban niya. Hantod na humok yang kasing-kasing niya. Wa ni kahilak sa bala sa armas pero ning hilak na presensya sa Ginoo. No? So mao ni nga mao ni una na kong pasiron kay grabe sa milagro gihimo sa Ginoo ning uban na sa nako ni sa Cebu City Jail na na-meet na namo dito ang mga grabe nga mga banggitan sa banya. Kani silang duha, si Brad Bobby, ako ning Brad Akrom sa ni. Atong niaging Lunes dito Mexico day. Ya, mao ni ako ni silang gi-share dito for the first time sa Brad Bobby ning uban pero second time na ni Brad Jimmy. So karon gusto sad ko nga siya maka-share kay ikat-kat ra gud niya ug siya na bahala kay naanad naman ni siya nga unsa jud ang Ginoo ka maayo ka milagro sa milagroso sing kinabuhi kay kapila ni kakahigayon nga mamatay brad murag sobra na dilo katulo no Sobra. kay dito sa Mindanao pa kay kan time nga imong kauban nga nangamatay buhi na lang ikaw na nabilin sa inyong grupo no Grabe buhol usa. Oo. Kaduha. Dito dili. Oh so akong ihatag ang panahon ni Brad Jimmy dak tingog brad Oh, may gabi, mga Exxon. madungog ra niyo diha mga English madungog Dahil to kaya akong mga oh kanin naagid duol jud kani pero diri ari Dahil, ilam gusto sa ka comment makita, oh. oh kadungog na Ako, kaya kailan naman ito ng si Brad Joshua, kailan ko Brad Joshua, si parang Abay Mulok, kailan ng pasatanan, ilan naman ako, pero ako lang, paambit sa inyo nga, unsa ka milagroso ang Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. Wa man kumingon nga, wa ko manginganyo nga uban mo sa simbahan, manimbata, pero kani sama sa inyo nga, diha ba po kugikan. Dugay po ko niya, wa ko magtubo nga makagawas kay Granada ko to. Nobel, life to life. So, ako ni buhat ko sala. Gikan pa sa una, magsida sa kukunahuna nga sa Mindanao pa ko, nga nagkapila na maglatay sa lugar sa lano itong kinabuhi. Pero, ihatagan niya po kugtsan sa Ginoo. Imbis sing ulit kong buhol, kaya bawa mo na, discuss ako sa bayan. Pero, ihatagan ka po panahon sa Ginoo. Pero anak ko, hatagig biliba. Pero katong time nga, nga manamurag nanay tao nga kanang
gihimong instrumento sa Ginoo nga kanang bag-uho kanang makaila ko niya nakaila man ta pero motuo or mo sunod na sa iyaha ba para gud sa ako ang kinabuhi karon daghan kanang ug ngay magmaminaw magtanaw nako nga nakahibaw o nakaila sa akong pagkatao may good nga wa na gabi na ka ultimo akong igsoon Kailangan eh. ultimo ako igsoon di mo tuo nga naingani ko karon kay way back 2000 gilihab mismo ako igsoon nagpalihab nako pero karon nakita niya nga ingani na o kinabuhi nga kanang daghang mga paglutos nga sus ug wa mapreso di na maingana pero wa sila kay ba nga ang presyohan mo gihimong meeting place sa Ginoo nga kanang ari ko niya makitaan ba nga ipakita niya diri nga naa siya usaban sa mo kinabuhi niya karon abot ang time nga nang mga pagsuway gihapon ug may kag mga upat na kahigayon nga akong kinabuhi pwede na kuhaon pero muna na akong milagro akong pasalamat ug akong pangutana nung una mutana ko sa Ginoo ang sa rason pero karon iyan ang ipakita nga mo na rason mo dahil ni rason nga wa ko niya kuhaa kay kanang gusto pa napasay mga tao nga gusto nga akong labayan sa iyang pulong ug unsa sa kagamhanan sa para nato kay unang-una siya may nagbuhat nato so Amen. ug puto na naon nasa katungod nga mo usahay lang kita sa atong pagkatawhanon atong pahimos lang kay kalibutanon manggod sa ako kisag ako mismo di ko matuo nga mausab akong kinabuhi dapat Joshua kaila si Baymulo kay bawo na dapat pero unsa ka milagro ang Ginoo part muna akong gingon si Moha nga na ako'y verse nga ipa kanay kuan sa akong kinabuhi kanang di nilayo nahitabo gid sa akong kinabuhi kay sa una nahilig na ko kanang sa ano ba nga sa panahon nga kanang magka-ipit-ipit wala gid mo wala ko gusto na antod nga mabot ang time nga makalimot balik sa kalibutanon nga kinabuhi antod nga karon pasalamat ko nga diri kani nga lugar mo nang ako dilayo ako kasing-kasing nga mo ako ipadayag sa inyo ha bisan kamo nakailangan jud mo nako bisan kamo karon di mo katuo nga sa akong kinabuhi ug sa akong hinggawas sa akong baba karon makaingon mo nga pero mao gid ni ang tinuod nga milagro na sa numero 30 dos nga kung ang usa ka tawo na ay gisaad sa Ginoo iya kining gipanumpaan kinahanglan nga iya kining gatumanon kani relate ni sa akong kinabuhi kay sa panahon nga diri sud nako ang milagro nga yang gihatag nako gabi pero nanaad ko niya nga Lord numpa na jud ko nimo nga ug ako'y makagawas ug unsa na og pila na man lang kaadlaw o pila ka oras ang mahabilin sa akong kinabuhi ako na lang giniitugyan nimo ako na mo serbisyo na ko nimo tanan muna nga sa ako karon part kay bawa man jud ka nga unsa ta pero ang Ginoo mga kaning manggong kaning gikuan sa Ginoo namoy consequence ni nga insaad lang ta gumikan nakaipit-ipit ta magka-lisod-lisod ta pero ang consequence sa Ginoo nga di na pareha sa tao nga musa sa aran nimo okay ra nga di nimo tumanon pero siya maningil gid na siya sa imong saad ug sa imong gisaad niya di ba so karon nanaad man ko niya nga magpagamit ko niya kutob sa nahabilin sa akong kinabuhi o kanus aman niya ni bawion kay di man ni ato ayaha man ni Amen. so karon nga panahon usaray akong ikakuan mo part bye ano lang butangan na to kinabuhi Ginoo atong kinabuhi tanan atong mga hinulsulan nato tanan ug unsa sa kamayo nato sa tanan natong gibuhat nga naa siya tanan sa panahon nga magkaipit-ipit ta bisan to di ta angay niya luwason pero gihatagan gihapon ta niya chance para magbag-o ta muna nga ako di na lang ako tason kay bawa kailan naman jud mo nako pero usara kani ako gipakita sa inyo ha kinasing-kasing na ni nga pagdayeg sa Ginoo ug ang dungog ang himaya ako ibalik sa Ginoo glory to God Amen. Ikaw na pagkad.
So nakadungog yung mga igsoon mga brad. Ya, kanina pod. Kita kadak ay mong tingog, wala. Diner ko ni. Naay kadri ko ulah kay kay amigo. Pinangga kay nato ni. Makadungog ba sila mga girl? Makadungog na kay. Magibig sa tanan mo ison. Siguro kailan ko ni si tatay, kailan ko niya ako, si amigo. Yan lang sino, mubo na niya akong minsay, kay gabi naman. Ako nang minsay ka ng gabi na minsay sa paglaom. Matag lang kong minsay ng paglaom. Kadinyo na kay, siyempre sa inyong sitwasyon, kasabot ko. Gabinan ka akong amigo, na pagko ko nisang nasulod ka ron. Kasabot ko sa sitwasyon niya. Digyan lalim, kamingaw, kaguol, kalaay, kabalaka. Kabalaka o ganang, basta kabukat, kaya pa ako mabukat na sigasing niyo. Naandun ka ron, pero ako lang masultihan nga, di tayo magpakawag paglaom yun. Ano ito magpasalamat sa Ginoo, kay natad diri karon bisan pag nakad diri na muna sa sulod, at least buhi pagyat mo sa kalibutan. Samtang buhi pa sa kalibutan, napatay na kong panahon, higayon. Nga pag-uhon, pwede ito pag-uhon atong ginabuhi, pag-uhon atong mga binuhatan. Napatay, kay gayon na nga makapangayon pasaylo sa Ginoo sa tanan naton mga nabuhat ba. Ako rin, pasalamat ganito sa Ginoo nga itagaan ko niya dakong milagro gid ako wa na magid ko magdahom atong sitwasyon nga napusilan do. Kay wala kinsa magdahom mabuhi pa to eh. Wa na gid pero samtang atong sitwasyon na napusilan do nagsige og lakaw. Wa ko laing gibuhat una ginsampit ko sa Ginoo ditso. Amen. Kay ako gyud na samtang buhi pa ko maghinulsong ko dayon. Hinulsong ko. Naglakaw ko sa sampit ng Ginoo pasaylo ako sa tanan ako sa pasaylo ako sa mga ako mga nabuhat sa mga kadautan ko karon unsa na wa ako magdahom ingon ani. Kadi ako nitabos ang kinabuhi, Lord. Kaya ba ako nga mamatay na ko? Wa ko ilaing gibasol, kundi akong kagalingon lang. Tungkol kaya nagtuman ko sa akong gusto. Akong pagbuot may gisunod. Instead nga, na ako yung mga naunta tayo mga pagbadlong sa Ginoo na ko itong mga panahon. Wa ko minaw, magpasulabi ko sa akong kinabuhi nga kalibutanon ba. O nang, nakapangayat ko pa sa ilo sa Ginoo. Nakapangayat ko pa sa ilo. Wa na ko magdahom, mabuhi pa ko. Pero kaluoy sa Ginoo. Milagrohan ko, dako din yung milagro, mabuhi ko balik. Kaya wala na yun, kinsa may magdaham nila ito. Mas kaya katong doktor nga nag-opera na ko. Ang iyang ingon nga na, 80-20 na lang yun porsyento. 80 mamatay, 20% mabuhi. Pero dako siya pasalamat pagkamat mo na nako, ning dako siya nako, kaya takong milagro gid karon sa ginubuhi ang napakita ko sa kinabuhi. Butong sugod atong mag-igsoon ning gamot ko nga magbago. Kay di na ko sayangan ang kinabuhi ba. Kay ang kinabuhi karon dili na ako kundi sa Ginoo na. Uban sa mensahe yang sugo dire kanako ngayon ani maghatod og mapulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan nga naabot sa kangit-kit sama namo kay sama ninyo parihagod ta diha mi gigan diha mi mga parihatag mga kaagi mga kabuang unsa pa nang mga nagyan nato nagyan mo nang kami nakasabot mo sa inong sitwasyon lahi na nang uban nga naway ubang mga pastor nga buutan na kayo amao muwali pero wa sila kasabot sa inyong sitwasyon yun ana ba siguro mo na ituyo sa Ginoo nga gibuhi pamigbalik kami ni Brad Jimmy kami ni Pastor James nga maoy iyang himong mensahero sa mga ani nga klase mga tao. Kaya nakasabot may sa sitwasyon. Mo encourage ko niyo mga igsoon nga di ta magpakawag paglam samtang buhi pa ta ning kalibutan napatay na kong kahigayonan nga magbago. Amen. Di pa ayaw ko wala ka sa patong pamilya nga nasa nahibilin sa pan asam sila karon ato nang isalig sa Ginoo. Kaya kung makita sa Ginoo itong mga kasing-kasing mga igsoon niya kanang kasing-kasing tang nga pasaylo niya. Nakita niya itong kasing-kasing nga sincero na nga gusto na kabaguhan. Makita na sa Ginoo igsoon ang imong pamilya panalipdan sa Ginoo. Perfeksyonan sa Ginoo. I-bless sa Ginoo. Unsay mga pinahanglan ihatag na sa Ginoo perfeksyonan mo nang di mo angay mabanakang igsoon. Kung ikaw kamo diri nga naa si karon sa sulod samtang napatay mga kagayonan maghinulsod kita sa susala. Mangayo kita pasaylo sa Ginoo gid. Unya ako lang bukan nga kung mangayo tag pasaylo sa Ginoo kanang kinasing-kasing ng sincero nga kanang ato gyud pong barugan namugoy daghan uban nga nanaad pero pagkagawas na sa prisuhan yung banglik lang gihapon yan na ba ang Ginoo taas gid kay pasensya bisan pagkapila pero ako kapila ko gibadlong sa Ginoo nagpabadlong lang gihapon ko nagpabalik-balik na gihantod nga diyan ko nakarealize sa ikaduha ng kamatayon ako nga sugatan diyan ako nakarealize nga matay no bisig sa ikatulo di na ko tagagi kay gayunan sa Ginoo ba. Kaya sa itong amigo sa una, si Amigo Jake, di ba? Wagin taon yung tawag ka, atagi higayon nga makayog pasaylo sa Ginoo, nadit sa bintang. Galuoy yung gatong bata. Manang, ako yung gihangyo, ako mong gi-encourage mag-isoon. Di ta magpakawag paglaom sa itong nakatay ka higayonan. Mag-ampok ta kanunay sa Ginoo, mangayo itong pasaylo sa Ginoo, huwag mo balik ta sa Ginoo. Nagpinasig-kasing nito.
Di na nato na paminaw na sa ubang istorya sa mga tao, iligawas ito, naman ay ubang istorya ng sabi na ng mga tarong kunuhan yung pagkatao, muhusgam din na sila ito. Ano, iskunbik ko. Mga taong tao, mga sagbot katilingban, mga wahinumutan, mga tao, ano ba? Ayun lang sila paminawakin, normal lang yun na. Ang atong paminawan ng Ginoo, at least ang Ginoo nakibaw sa atong kasing-kasing kung unsa na ta. Kaya ang Ginoo may nasayon sa atong kasing-kasing. Kung ang tao muhusga na to sa atong pamarog, sa atong binatong kung say postura na to, ang Ginoo dili muhusga kundi ang atong kasing-kasing iyang gitanaw. Kung mahimo na to na moison, di na to panubalingon ng mga tao sa palibot ang atong asikaso ang atong relasyon sa Ginoo. Mo na atong balikon atong relasyon sa Ginoo. Nya anak na siguro taman gabi na ang tanang tumog himaya ato ibalik sa Diyos. Salamat sa Ginoo. So ako'y last, no? Kumaw to si Brad Jimmy o si Brad Gabi. Hibawa na mo rin. Puro na ning aging nga matay, puro na na kumatos. Pero nga buhi pa. No? So mao na nga usa to ka mensahe sa paglaom nga bisan unsa kangit-ngit kalisod ang sitwasyon na adyo'y paglaom sa Ginoo. So ang akong i-share lang ninyo nga nasa kuan ra man ko mubo ra sa ni gabi. Panultihon. Ingon si Solomon sa Panultihon 20:30. I believe gi-share na ko ni sa Cebu City Jail last time. Ako pong i-share niya ipaambit, nag-ingon diya si Solomon nga usahay makasinati ta og pait nga sitwasyon aron magbag-o ta sa atong pamatasan. No? Again, usahay makasinati tag pait nga sitwasyon aron mabag-o ta sa atong pamatasan. So, ako lang ning palawman og maayo. Naa day sitwasyon sa atong kinabuhi nga sakit itugot sa Ginoo aron mo decide ta nga magbag-o. Unya kung kanang word nga magbag-o tag pamatasan, wa magitay laing duulon kay wa may laing makabag-o na to ang Ginoo man gid. No, kay ako 16 years kapin ko sige suyok na. Grade 6 pag ko sig suyok. Unya sige pila ka tuig, pila kada suyok last na ni. Last na is di mamundang nila sa suyok. Mao na ang naingon ko binuang. So ako na realize eventually sooner or later na realize na kung magbag-o ta nga kita-kita ra ba gyud na taman. Apan kung magbag-o ta uban ni Kristo uban sa Ginoo, tilud-anay nga natay kabag-uhan. I-connect na ko ning verse kaning Panultihon or Proverbs 20:30 nga sometimes i-allow ni Lord or itugot sa Ginoo nga naatay kasinatian nga pait, sakit, di ka kadawat, lisod kaayo aron nga naman aron magbag-o ta, muduol ta sa Ginoo. So, naay mga pangitabos pag kinabuhi sa paminaw mo, tanawa paminaw mo. Usahay na ipangitabo sa kinabuhi nga sakit para ni Lord. Nganong moingon kog sakit para sa Ginoo, pinangga ko ta sa Ginoo. Nganong moingon kog sakit para sa Ginoo kay si Lord nagpakatao to. Naay times nga hilak siya pagkamatay ni Lazaro. Di ba sa Juan 11:35 na bersikulo na ang si Jesus mihilak, no? Nganong mihilak siya kay iyahang nasinati ang 100% nagpakatao siya dito ni Maria. Now, nagpakatao si Jesus kay gusto sad siya makabati sa atong gibati karon. So makasinati sad kaning atong nasinati na bati karon, nabati na si Ginoo. Mao na mga igsoon nga kabalo siya inyong gibati. Kay bao siya nga sakit ning makasinati ani. No? Pero naay sitwasyon usay nga itugot sa Ginoo nga balag masakitan siya basta kanang butanga nga makapasakit niya, mao poy kayuhan ninyo. Amen. Sakit man gini. Sakit nga naman. Kamo rin mga minyo man siguro tanan na dire. Kani, no? Ani. Naay mga time siguro nga labi na karon na amo dire, naay usahay nga gusto nimo makita imong hinigugma, ginikanan. Pero wala kay di mo makita, di mo siya naay time nga modalaw kana ra pero lagi na ginang magauban nimo sa gabi, makita nimo katawa, magdungan mo pangaon, mohatod ka sa imong kanido na kung amigo kita ko ani usay mohatod ni siyang anak mag-drive ni, usay hatod yang asawa. No? Nga na bitaw na di na mahimo karon. So naay times nga masakitan jud ka kay naandan man nimo nga hatod kuha kasi imong anak niya, imong asawa baron or something nga na bitaw nga umulakaw ka naay mananghid nimo, mulakaw sila mananghid nimo. Sakit jud siya pero si Lord kasabot kay bawo siya nga sakit kay na pero itugot jud niya ang kasakit kay para ni Lord nga kung mao man lang niya ang hinungdan nga muduol kanako, tugutan ako ni bisag sakit para nimo. Ako igsoon kung wa ko mabuang magistorya og kanang kahoy. Kung wa ko giingnan nila nga irehab, dili ko muduol sa Ginoo. Kung wa ko nakasinati o grabe nga kasakit nga wala na ko kasabot. 3 times ko kung nag-attempt og suicide niya, ibangga na ng motor, mabuhi man gyapon ko. Ipakong kung kung mamig so namatay to tungod nako kay manghagis ko. Basta di ko kakita sa pitaka, di ko kakita sa kahon kay barangay treasurer man siya. Mag-wild ko kay di ko kapaluap. Namatay siya kay heart enlargement, giatake tungod sa akong kasalbahis. No, ingana bitaw.
apan taliwala ng kasalbahisan or kangit-ngit na aday gyapon paglaom. Mao to nga gitugutan sa Ginoo nga wa na kay choice kay katong na disgrasya kung nakaligis kung iro dia sa anang Gomez Funeral Homes no naliki ni diri akong nabuak na ang ngipon nya ingon ra abi nila patay na ko kay kusog mo kay ko padagan kay mo paluap lagi ko kay naluyan ko padung ko dito padung inabanggap. So mao to nga na disgrasya kauban sa akong amigo nga karon nanapod sa serbisyo pulis. Mao to nga disgrasya ra ko ana buhi pa magyapon ko nga na bitaw. Nya siguro nakigistorya ng Ginoo sa sakit nga sitwasyon. Pero wag gyud pong kumundang pagkaayo na ko, diri man ko largo ko landing gitahi ni gawa sa kumbukog. Suyog lang gyapon, suyog diri, suyog dito. Ako tig drive pa ning eskwelahan sa maternity ay kay maayo ko no kung drive kay mulabang ko no na bisag nay gamay muslo pa ba. Mulabang ko no naman. Sige, mga babae nga mga adik-adik lang. Antod nga di man jud makitaan sa Ginoo nga di ka pato, ari ka diri antod mabuang ka antod mahadlok na ko sa kunino antod. Anak naman tanan mo satyan kabuhi pero lain man to kabuhi kay antod usa ka semana mahadlok man ko. Suwat na gid niya. Anton niabot sa kay graduating man ko sa criminology anton sa maternity sa Tubigon nang hagis na jud ko sa muang eskwelahan kay di na ko kasabot sa leksyon. Kuyawan ang among maestra kay gisumbag man akong namisa. No? So mao na to desisyon nga mao niya wala na ni rehab na ni. Sa ana nga desisyon mga igsoon dito ko hadlok. Hadlok man kay unsa may akong buhaton nga dalhon kog Cebu i-rehab niya. Wa ko kakita malayo ko sa kong ginikanan na kong mga igsoon wa pa for the first time ko may ngani naglipo ko niya sige ko hilak kad adlaw hilak hantod minsan kalit na bitaw abot sa una nga what if naay Ginoo what if tinuod nga naay Ginoo mo to mga igsoon kay gabiin to nigluhod ko hilak grabe ingon ko naa man jud Ginoo nga naminaw nako nagbuhat aning kalibutan paligog in taon pamatud-i mong gahom pinagi sa pagbag-o na basta mabag-o lang ko nimo mao na gini nanaad ko sakto tong giingon ni Brad Jimmy na kung nakaisaad sa Ginoo sunda gina kay lahi ning Ginoo maningil gini kay barbabi primerong saad niya na ICU ni siya napakyas man niya balik sa ICU napusilan unsa to sakit mo to ba typhoid fever hapit ni mo ana ni ICU ni stage 3 stage 3 nabuhi siya abi patay na nabuhi ni siya daghang kay nag mga kuandri mga hos pagkabuhi niya mao nang ibalik nagkinil muhatod-hatod na magkinilaw naman inong siya po. Gipusil siya. Napamnibala sa ko, ano mao ni nga. Pag-adto na po niya na ICU, dito na siya nang mao to nga nang nanaad sa Ginoo niya, mao ni nga si kibawa na pastor na kung aswango po kay disklarin niya. Dito to nag-meet me, gitagbo kay tulong sa Ginoo niya. Mao mga igsoon nga naningil ang Ginoo niya kay nanaad man siya na. Ingana sa pagpanad ko Lord, tagay lang kog chance kay gikapoy na ko. Di ko gusto kay ngano man inikadlaw mga alas 4 makadungog ko silak sa kong mami. Na magsihilak siya, kanta siya, hilak na po kay ako. Lagi, grabe na unsa naman ang ginabuhin ako paitan, ng nataw ko, ng kalibutan nga, magpahilak sa akong ginikana, ipakong na po na akong itong haligi. Ingaw na akong mama na hupoy na ganyan mga utang. Di napakong ko. Pero ako yung ipakong niya, magdugo niya nga, grabe. Kita ba siya naman nga utang, murag na ilawang-law. Kawan ba niya, kaming kaliwat mo, mga isugon po kay Tausog. Mga isog, mulay ko na hawa po kay Baw. Pag ito na akong Mindanao, Muslim, dun may Tausog, may sa butuan, may. Ya, puanan pag shabu niya mga way tug painit kay ko, daan na mag-init nag-una mga adik. Pero ang tanan di ay mapaminawa mga igsoon. Sa ato day mga kangit-ngit sa natay gibuhat nga ang Ginoo. Wa malipay nagpad unsa kadako sa atong gibuhat nga sala, dako pagyapon niyang gugma. Nakaingon ko grabe ka Lord no. Dapat ipatay na ko nimo kay usahay mo suyo ko magsulo ako mahadlok suyo kung Ginoo. Kay di ba iniksulo na to mangita man taghayag kay ato karong naibuslot. Hagdo na kong suyo, balikaso na ko, pero tungod kay ang Ginoo, Diyos sa gugma. Iwa pa dyan ko, mauna nga gitugot sa Ginoo nga naa ko sa grabing kagipitan para mo sangpit ko. Kung wa pa ko, giingnan nila nga, i-rehab ka, di sa kumudool sa Ginoo. Pareha sa ninyo karon mga igsoon. Nagtuo ko nga naa mo diri kay for a purpose. Wala mo diri kay tsamba, pwede mo di madakpan. Bulahan pag mo kay buhi mo na adri na uban, wala nakabos, prisukan. Na may ingana, igsoon kay ang yawa, na agyon sa palibot. Pwede mo hulhog sa mga tao nga pang panguan na lang na. Pero tungod kay gipangga mo sa Ginoo. Ako ni balik ko na ekspresyon ni sa love ni Lord kay kung wa pa mo pangga pasagdan mo sa inyong gibuhat. Pero tungod kay ang Ginoo nagtan-aw ba nga ako maning pinangga man ako ni sila niya. Siguro nakita ni Lord sa part sa inyong heart nga na ay something nga buutan mo. Kay kung di pa mo maayong tao di sad mo luwason sa Ginoo. No? Para ni Brad Jimmy, pero na kong gidaghan nag-iihaw ni. Kunya tan-aw ko, nganong giluwas ba ni tawala? Naaday jud say pagabuutan something nga pinangga Ginoo sa Ginoo kay i-connect na tong Roma 8:28 ang tanang butang na ikatuyuan sa Ginoo na naghimo siya alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya so buto sa but na part sa inyong kasing-kasing nga ni ila jud mo Ginoo
Gusto si Lord nga ipagawas na ninyo. Mao nagipili, itawag mo sa Ginoo. Mao nang naa mo diri mga igsoon. Kaya nga naman, para sa Ginoo, dalhon ta mo diri para mahimamat ko ninyo. Amen? Kaya prangkahan ta mo na kung wapag mo diri, di ta magkita. Siguro sa gawas mo, namo sa gawas, kadungog mo walis, pare, pastor, unsa man ng mga wali, murag dili na bitaw kayo ninyo, tagaag pagtagad, pero diri, murag panawag na ni, dali, sige, tapukon ta mo ring silda sa Karen. Kaya na ako i-mensahe ninyo, murag nga na something, pero ang tinuod Dixon, palangga kayo mo sa Ginoo. Sakit lang ang atong sitwasyon karon, ngano man ni, ngano pwede man kung maka-episode, pwede man ni, pero ngano, dili jud ka pwede ngano, pasalamati ang Ginoo na ikatuyuan ng Ginoo. Amen. Gisalbar ang atong kinabuhi ani igsoon. Again, ingon si Solomon nga usahay makasinati tag pait sakit nga sitwasyon aron moduol ta magbag-o ta sa atong pamatasan o binuhatan unya wa may lain makabag-o na to. Juan 8:32 ang kamatuoran ra kaniadtong isugdan. Ang kamatuoran kung makaibalo ta maghatag na tong kagawasan. Kinsa ang kamatuoran? Juan 14:6. Ingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Amen. So walay makabag-o, maka-rescue na to, maka-comfort na to. O unang nakasabot na to si Lord kay yaman ning gitugot mga igsoon. Pero mao lang ni sama sa gingon ni Barbabi, ayaw mo pagkawag paglaom. Kay ngano man, kung wa pa mo paglaom, pwede mo nangamatay na gani na buntag, wa mo kamata pero nganong nakamata pa man po mo mga igsoon, no? Pila ka katawo ni ining tibuok kalibutan ang wa kamata karong adlaw, pero nganong nakamata man mo? Kay naay plano ang Ginoo. Daghang nangamatay sa prison, naghikog, daghan. Pero naa mo diri so nakamata pa mo. Siguro di lang nyo masabtan kay ngani man guni bantayin niya. Once naka-focus ta sa atong sitwasyon, dili ka kabantay nga si Lord na day rason aning tanan. Ug mao ni timan-i walay tsamba nga pangitabo sa itong kinabuhi kay ang Dios nato perpekto. Amen. Pwede ni di itugot again, pero nganong gitugot man sa Ginoo. Pwede ni daghang uban nakasimbat na ngano pero nganong kamo naaman diri kay naay plano ang Ginoo mga igsoon. Amen. Basta, balik ko na kung ayaw mo pagkawag, paglaom kay ang Ginoo na higugma ninyo. Naasan mi, pwede mo balik-balikan na mo. No? Pariharata ninyo, walang muna priso. Babi, mga update man. So, di gingon mo sa una ba, di mo mama mo tayo kuwaran. Tigtag ni, libre ni siya. No? Nga na ba? No? Pero, pariharata, gikan sa kangit-ngit, naglakaw sa kangit-ngit, pero karon di tagaag chance, higayon sa Ginoo para mga lagan mo, serbisyo niya. Akong ibalik tong usa nga gi-share ni Barbabi kay tinuod ni. Naitabo ni nako. Nako i-share ni Exxon. Naay na priso pare dito sa Tagbilaran. Karon na sa gawas. Nagtanaw gali siguro na sa live ron. Hello, kuya. Now, ingon siya nako, lisod na ko makagawas, pastor. Dili na ko isulti ang kaso, lisod na ko siya makagawas. Every time mo ato mis ka Kabawan, ato mis ka Tagbilaran 3 times a week. Monday, Wednesday and Friday. Kada kuan ako maghilak siya niya, sige siya pampo, muluhod siya. Niya ako umpuan mo ko papa niya. Sige siya kuan sige abi nga mga igsoon, pila ka adlaw. Ingon na siya chance pila ka adlaw nanawag na galit na nari sa Mandawi. Gahilak ingon siya nga, pastor nakagawas ko. Nakagawas ko kalit ni ano maniwa ko magtuo ngay ngani nga piting layo oras tinuod. Pastor mauni ang samay akong buhaton gusto ko makikita nimo kay pasalamatan di ka personally. Di man siya pwede, kay VIP man to, di man siya pwede mo rin. Nasa sa Amerika karon nagpa-request siya to last time nga atong mga apply siya para sa abroad, nakapastar. Karon nagpa-request na pud siya nga mga apply siya as permanent resident kay ito siya puyo sa Amerika kay nganuman. Delikado daw yung kinabuhi dire. Kay bawa na mo basta diha gikan. Pila ka adlaw di na siya sa Amerika ning chat siya nako ang kalipin ni David Brad dito dito sa Tagbilaran. Di ba si David? At, kauban sila sa prisuhan. Kita ko sa news din siya. Pastor, tanawang news. Lah, David, katong David, taga-ring ko. Naman to siya, buwi man to yung kalipin babae niya. Sige, kusog mo hilap. Dito, nag-meeting. Niya. Dito, nagkusir sa Bilaran. Ingo ra nakagawas. Galuya. Sumaw na nga. Minsahe to sa paglaw nga naman. Ako siyang ignan. Yan yung magudi siya, kuya. Na milagro na itabo sa imong kinabuhi niya. Kay naa ka sa sulod sa silda, tinud-anay mo yung pagdangop sa Ginoo. Tanawag ihanay sa Ginoo. Usa na ka ebidensya mga igsoon nga kung ang Ginoo mo palambo sa iyong kinabuhi dili ni rason ang silda. Bisan pag naa mo isyu, naa mo record nga naa diri sa sulod nga silda, pwede pa mo pasinsuhon, pauswagon sa Ginoo basta makita sa Ginoo nga tinud-anay yung pagdangop, pagduol niya. Amen. Sa Bible naay na priso si Joseph, nahimong gobernador sa Ehipto paghuman.
So kaning silda ang uban sama sa giingon ni Brad Bobby kanina. Nigawas ninyo, klaro kayo, kriminal, ex-convict, na priso, nirisi, gabaan, ano? Tao na, pero timan ang tao, ang Ginoo lahi. Ang tao, hukman ta, pero ang Ginoo, higugmaon ta. Ang tao, i-reject ta, pero si Lord, i-accept ta. Ingon sa siyang pulong, ning ari siya para sa makasala. Dili ang mga feeling, way sala. Pero ang tinuod, na dito binuhatan sa tago, nga di mayo. Amen? Mga itong hinungdan, si Jesus nakigsalo pagkaon sa mga makasala. Nga naman, kay ayang gusto nga, musidlak siya sa nangit-ngit, no? Mao sa ni karon igsoon yung nasinati. Agin akong balikon. Dili ni siya tsamba o wala sad mo angay mahayon. Kaya ang tanan giset up ni Lord. Niingon si Pablo sa 1 Thessalonica 5 nga sa tanang pangitabo pasalamati ang Ginoo. Amen. Tanan meaning kasakit man, di mo masabtan pero pasalamati ang Ginoo kay ngano man good or bad, praise God yun na siya, no? God is good all the time. Tinuod na maayo jud ang Ginoo. Di ko pasabot nga namo ning sulod nga sildas si Lord dili maayo gyud po ng Ginoo. Karon dili pa lang na mabantayan o ma-appreciate ninyo kay sakit pa kayo. But eventually sa unahan inyong ma-realize na para din is kung kayuhan. Kanawa mga igsoon si Brad Jimmy gikan diri sa prisuhan. Wa ko magtuo nga gitawag ni sa Ginoo. Nahimo na ni wali-wali na ba ni? No? So but pasabot mga igsoon nga kamo sa ginaning sulod nga silda na plano ang Ginoo. Nagtangag ni, nag-uban ni sa plano sa Ginoo. Tanaw bitaw ganiya sa pamilya ning amigo lang ko. Naluoy si ko ba nuyo. Normal gina siya sakit. Pero sakit ni siya pero para sa Ginoo. Bisag si Lord masakitan. Pagkamatay ni Lazaro hilak kali siya. Dahil si Jesus milak no. Para ni Lord sakit ni pero bahala para niya masakitan mo basta maulang ang paagi nga maduol ta niya. Kaya kung di ta mapasakitan, di mo punta mo duol sa Ginoo. Amen. Di ta mo surrender. So mao ni mga igsoon, again akong pagdasig na mo diri kay naay plano ang Ginoo naay purpose. Ayaw mo pagkawag paglao. Kupot lang gunit sa Ginoo. Kaning tanan puro ra ni unos. Ug walay unos igsoon ang bagyong udit. Yes, kusog kay for the first time 41 anyos man ko. Pinakakusog to sa ako ang panahon. Pero ning lurang ra, pila ra naugmaan bang udit wala. Pareha ra sa yung sitwasyon karon. Bagyo ra ni unos, tsunami, unsa man ni siya nga katalagman sa inyong kinabuhi, trahedya, pero mulurang ra ni. Naay panahon nga mulurang ra ni sa time, sa takna nga gipahiluna na ni sa Ginoo mga igsoon. Sa karon gusto sa si Lord nga makidate siya ninyo nga namo ning sulod. Ningon ang salmo, ang Dios duol sa bungkag ug kasing-kasing. Sa gingon the Lord is close to the broken-hearted. Ngano man kaysa diyang na break ta karon, nasakitan ta, si Lord ning duol na to. Naglambing na siya kay siguro sa time nga full pa ito kasing-kasing kana bitaw let's say komportable kay tawatan nang hinahanglan niya. Pero nasayod man ang Ginoo nga way lain nga makapatipuok sa buak na kasing-kasing ang magbubuhat ra kay siya may naghimo nato igsoon. Amen. Pwede ta manindo ug balik niya ampuan ta mo. Ari ko ng gitar ko bro. Ya mga tata. Ang ganahan ko mampo. Hallelujah. Ang gitar ko bro. Magkanta ta no. Okay ra maganin niyo magampo eh. Kay I believe ingon ang James 5:16 ingon diya mga igsoon ako lang bisayon ang pagampo sa taong matarong dako kay muan. Di ko mo claim na matarong ko. Pero kumpara sa akong kinabuhi sa una, diferensya na kayo karon. Si Mayor gali mo pa-request man. Pastor pwede ko yung po. Mo sige kung di mo Mayor usa ba yung pampuno da ni atong ana. Actually may pagtahan ta mo ang eleksyon niagi ko man to siya Lunes pag Domingo ning simba nas Mayor nagwampo na forward na dito. Dapat pa about so ang prayer igsoon mura na siya sa tanaw na to nag-istorya lang nga simple pero dako na siya kay muan. Labi na para ninyo nga inyong kasing-kasing karon totally inyo na yung isurrender sa Ginoo Lord kapoy kayo na makagawas man kay Lord gusto ko mosunod na ko nimo yan na bitaw ang Ginoo nakakita man sa tong kasing-kasing pwede mo nang minaw amen pero si Lord nagtan-aw gid kani sincero ni sige ako'y bahala kana sa Jimmy di ba dito ma di ba Brad wala dito pwede pensahan ang granada nga upat ka mo pero anong gidismiss man ha Nobel na gidismiss gingnan ko sa mga pulis dili Nobel pero anong di ka to inong naiduha ka putos toras ka bawon di ba duha ka putos ato na tiluya dito naginuktok na pero siya igsoon nga naman kay bisan naa siya ning sulod nakitaan sa Ginoo nga iyay maldito man pero nagtinud-an na yung giduol na ko amen. Timan Exxon, pagpalansan ni Kristo na ako'y kriminal, nagkadungan niya. Ang usa ka kriminal, nagigayaga niya, pero ang usa nagpaubos. Kung sa gingon sa Ginoo, karon dayon, uban ta, dalhon di ka sa paraiso. Amen.
So kung sa tubangan sa Ginoo walay kriminal. Kung once mo duol ta niya, open ka siya igsoon. With open arms, dakson ta. At timan niya, katong story sa prodigal son, nga nay anak na salbahis ning biya sa iyang amahan. Nga gikuha ang mana, ang kaptangan, giusik-usikan sa kanilayan. Apan sa panahon nga nanay gutom, ginahurot ng kwarta sa anak. Ang anak miuli. Tanawa ang anak miuli. Pagkakita sa amahan, uy, ang anak nagkamuritsing. Ang amahan midagan, layo pa hingakos. Doon pa sa buhay, so hindi nga itong langit ng amahan. Bisag unsa pa itong kinabuhi, makita niya nga ning lakang kapaduol o balik niya, magdagan siya o mugakos na ito mga igso. Amen? So, malikutan ka na ito. Before ko mag-pray. So, awiton ko balik ang dalampanan ng song niya. As we sing this song, hindi man mo kabaloan tugutin yung kasing-kasing, mag-communicate ni Lord. He is here, ang iyong presensya na karon dili. Okay, bawo siya sa inyong ibati karon. Siya may nindot na to kadangpan karon, kay di kita balibaran and so on. Anytime ang milagro mahitabo as long as we have faith in the Lord. Wa siya mausap. Ang tao mausap pero siya nagpabilin nga gugma kung nag-amping ka nato. So ato mawito ning dalampanan. Then after this ako mong i-pray mga igsoon. Kanimo Ginoo, nagaduol ako, mga problema man, mga pagsulay, walay lain sa pitong ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, pamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsapnay kanako Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos ka sa salamat sa imong kabuutan kanamo Ginoo. Salamat wa ka mo usab Lord. Nagpabilin ka Ginoo nga gugma. Ug nindot ka nga kadangpan Ginoo panahon sa kalisdanan. Ikaw ang dalangpanan nga di jud ka motalikod namo Ginoo. Usahay ang mga tao Ginoo sa panahon nga tabanguno na mikaayo na wa na sila Ginoo. Nausab sila. Kapag ikaw Lord, sa di mi angayang tabangan, di mi angayan igugmaong, di mi angay pasaylon, angay pamilansan sa krus. Ang kanimong gihatag, imong ginabuhi, ibabaw sa krus, sa kalbaryo, aron imo ming mapasaylo, imo ming matubos, Ginoo, gikan sa kadautan. Salamat sa imong gugma kanamo, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw nga Diyos. Nagatiman kanamo, Ginoo. Kay kung wa pa minimo atiman na, Ginoo, imo na min gipasagdan nga maglunang sa mga sala, Ginoo. Kapag nagkabantay ka na mo, Ginoo. Kung kasabot, Ginoo, concern lang ka na mo, Ginoo, kay imo ming higugma, imo ming ipili, imo ming itawag. So, Lord God, ako nag-aampo sa matag usang naaning sulod nga silda, Lord God. Sayod ka silang kasing-kasing,
Nasayod ka Ginoo sa ilang nasinati karon, ilang gibati karon, nakabati sad ka ni ana Lord. Kay nahimo sa kang tao Ginoo sa una. Ningagi sad ka Ginoo nga nasakitan ka, so Lord, kay bawo ka nga di lalim ang masakitan Lord ka. Apan sama sa imong pulong imo lang isip gitugutan Ginoo kay para nimo maulan ni ang pinakapamaagi nga muduol sila nimo. Bisan sakit nimo Lord nga naa sila ning sulod nga silda patungod kay imo silang gigugma. Ug tungod kay para nimo Lord gan maulan ni ang choice nimo para muduol sila nimo musurrender. So imo ning giagwanta Ginoo kay nahigugma kanila. So Lord, salamat Ginoo. I pray Lord nga masabtan ni nila ilang nahitabo karon Ginoo nga madawat nila nga gaan sa ilang kasing-kasing nga wa sila angay mahayon tungod kay ikaw nga Dios perfecto ka, wala kay gitugot Ginoo nga tsamba, wala kay gitugot nga nasayop ka, ug dili ang tanan gihanay ra nimo Ginoo, giplastar ra nimo, pwede ra ni nila mahitabo panimo ning gitugot Ginoo kay naani kaayuhan nga dala para sa ilang kinabuhi Ginoo. Lord God, right now I pray nga imong ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing Ginoo. Ipabati nila Ginoo nga secure gihapon ang ilang pamilya bisan na sila ning sulod nga silda. Ipabati kanila ang ilang mga anak ikaw na bahala bisan na sila ning sulod nga silda. Ipabati kanila Ginoo nga bisan dili man sila maka-provide sa ilang pamilya naa ka nga Dios Ginoo magagamit ka og mga tao aron maka-survive lang sila Ginoo. Kay nag-ingon ka sa imong pulong imo magaling ipakaon ang mga langgam Ginoo. Kami pa ba nga makamaumuday mo ampong doon kanimo. Right now, Lord God, ako nag-ampo sa tanan nga naa dili Ginoo nga ikaw Ginoo maga-comfort nila. Ipabati ang imong mga gagos kanila nga naa ka Ginoo. Nausab man ang uban nila, panaa ka, nagpabilin ka, nga naigugma, nagpangga, nagkatipan nila Ginoo. Salamat bisan sila makasasala apan imo silang ipakaway sala. Kadang nandumol sila nimo, naghinulsol Ginoo, automatically papas ilang mga sala Ginoo. Salamat sa imong gugma. Again Lord, ang pingi sila aning sulod. Di man nila makaplagan, dili man nila malantaw kanunay ilang pamilya apan Lord, ipabati sa ilang kasing-kasing nga naa kanila og secured ang ilang pamilya og secured sila Ginoo. O kaning tanan Ginoo unosra, kaning tanan Ginoo mulambay ra mulurang ra ni Ginoo. Naay hayag nga ugma sa unahan, naay paglaom, naay hayag nga naay mga pamaagi nga nindot kay Ginoo nga madapan nimo sila ngadto sa kauswagan o kalambuan silang ginabuhi. Dili mo pasabot Lord nga naa sila ning sulod nga silda wala nay hayag nga uba naa gyapon nagpaabot sa unahan ug nagpaabot kanila didto Ginoo. Basta lang naa sila ning sulod nga silda tinud-an na ilang pagduol kanimo again Lord. Nakita ka silang kasing-kasing karon Lord God. I pray nga imo silang i-comfort ayuha ang mga samad silang pagbati ilang emotional wounds Lord God i-heal sila Lord God. I pray Lord God nga makabaton sila karon Ginoo pinasay nga kalipay o kalinaw knowing nga ilang masabtan nga ang tanan ni ay nakay katuyuan and you are in complete control of everything that happens in their lives Lord God. You're a perfect God. Wa ka masayop Ginoo again. Lord, akong itugyan ilang kinabuhi nga na kanimo. Matag tao, matag anak nimo karon nga naning sulod nga silda Ginoo ako silang ihalad kanimo. Ang ilang ugma nasa imong mga kamot Lord God. Ikaw na bahala Ginoo. Mao kini nga among pag-ampo amahan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi mga igsoon. Wow, palamanuhon kami. Salamat guys. Ay. Bye. Nadungog na dyan siya mas mag-bless. Padayon rabi gampo ninyo na unsa. Padayon la gud dago domingo ta sam. Ampo mo ginato ning ko. Ay, wala man sa tani mga inday. Inday nga Marisa. Eh, Bukan kami gabi doa dili pa. Ayo teman-teman. Oh, ma. Ug po na gani timing gani nakapawon demi. Mo ko do. Donggon sa kaitas. Kailan ni? Kinsa? Ikaw? Tatay? Si Kulot. hapit na di ka. Biya di ka ni day digsitaan ni ba? Anak siya padayon nagipunta na no. Nya. Kaitasaan. Pagikaon di nga ni gawas nimo. Asa bayan ni makitan ra magugan ako anang highway. Sugod yung gabi ano ni ba? Kami dili wa mi limit dili. Kay Asa man pin yun, man kay si Chief man pamuganahan din sila ng mga limit dili kay nakita mo nila na. Pero lugay na kuha na rin. Pwede ra kari-ari na mo kay karon ko ba. Kani naraman ni Sklosa na badbabi na ako na. Salamat kay sana. Mubindot ra ko niya na dayon eh. Bart, ano to Bart? Masaya. No. I love you. God bless everyone. Good night.